vlog na niya. Hindi mo din na si Princess. Kaya belum buku, kailan mo waktu. Asa. Ban, mag-vlog ta niyo, Ban. Dili ba mag... Dito ka, oh. Dapat ka, Jiggy. Man. Mag-vlog ta niya. Play na din, i-play na. Play naman na. Naka-play na na? May vlog na to. Kani, pambugay ta niyo, Kuyab. Gali, pambukay ko, Yab. Pambugay. Ako kaya ako may una nag-isip. Jiggy sa may Si mga... Alexa. Mga adjust. Ay, ka, sir. Pana, Bob. Ay, sa kinit to. Siya, ikaw magkikisin mo, Yab. Asa mo? Si. Ikaw, guys. Nag-asa mo kuya. Ako, kasi kung ano ko, Princess Ira Guerrero ako, Yab. Ako mo mo kong Yab, Princess Ira. So, join. Si Maban, kita may Maban. Sakurang! Teka, lain nagnaunaiban, oy. Lain, apa napas? Kato yun akong uyab dito. Kapalig sa akong uyab nito. Ina nga itong kuhan. So na ni Bo. Na to? Amot kinsa to. Oh. Mo dito di ay. Mata akong uyab. Papakita sa do. Bapa rin ito. Oh, mato. Pangatlo ko kurtahan. Bapa rin ito, bapa. Na, papakita. Bapa rin ito. Napakit Agapo, agapo, agapo. Sayang naong Din diriyo. kana sinumbagay din ba? Pakita dyan dra. Pakita. Pakita daw, be. Pakita. Guwapa kayo. Pinagnaw. Uwa kayo. Pati rin kinarugnaw. Insa man agaw. Insa man siya agaw. Tubagaw. Uy, diablo, kinsa man na siya. Ara, pakita na ninyo. Pangarang nila sa kurtahan ni Bloy. Arang dito ka. Lucas ang tugod. Sila klaro kung sa bayan dito. Araw. Guwapa kayo no. Sa Oh, no. Yo, sama bas, chika niyo. Guwapa kayo. Chika, boy. Chika. Pakita sa kamera, pakita sa kamera, chika mo. Chika no ba yoy? Oh, yawan mo ba Chika yan? no ba? Guwapa, chika no ba? Guwapa, chika no ba?